kag bisuwap. Ito si Marikita, kukuro na to. Bisiwap! Good morning, Bisiwap! Bukod siya ko kaya di mo. Grabe, boss, hinahinay lang, boss. Grabe di ba sa tara. Promise na lang. Sa pagsidlak sa adlaw sa iyo sa kabuntagon, laag dayon among nahuna-hunaan. Sabay ta didto sa dagat nga atong adtuan. Sa dihang naginukranay ug naglumbaanay may paingon sa lugar nga atong adtuan. Dili na ko malikayan ang nakapalibot sa amo nga mga kahumayan. Tama kay ting-ani naman rong panahona. Maunangani na sila. Ting-ani gani. Bitaw, malipayon lang ko naglantaw sa ila kay naani na jud nila ang pipila ka buwan nilang pagatiman silang kahumayan. Siguro pagpakita sa atong simpleng apresyasyon sa atong mga mahal nga mag-uuma, buhatan natog simpleng dedication video may tungod sa humay. Pinaagi sa pagbuhat og mubo nga Bisaya nga tula. Humay. Sayo sa kamuntagon sabay sa pagsidlak sa adlaw. Mausad pagbulad sa humay bisag wa pay pamahaw. Bisan og na mainit, pero lahi ra jud ang sakit sa kainit sa adlaw nga suwaw. Pero bisan pagsakit, ang tumong nila aning pagbuwad sa init. Nga naay kanon puhon sa tagsa-tagsang lamisa maidalit. Unya pinakalit bundakan pa jud kusog nga uwan. Ambot lang og ang atong tigbulad ba nakapanagang. Natabunan man ang uban, pero nadyo'y pipila na ulanan. Pero sige lang, padayon lang, kaysa matag uwan nga muundang, na ay adlaw nga mugimaw. Sakit man huna-hunaon, pero naadyod inani na panghitabo. Nga bisan ang nag-atiman sa humay way ikapamahaw, iyang kalipay na lang nga puhon tungod sa iyang paghago na ay makaon ang laing tao. Yo, back sa tong laglaag ug nagulat mong sign nga maglaglaag mo kauban yung mga barkada. Mao na tingali ni nga sign. Maglaglaag with friends na, free as a birds, Bisiwaps. Sleeping dinosaur. Nabot ra jud mi diri amo ni una na mo target sa iyo sa kabuntagon. John ako ipakita sa imo, Jong. Kita ka na kanang buntod kana ba kana. Tuon ko na. Ayaw mo na ang sleeping dinosaurs. Ang sleeping dinosaurs. Daganay na sila sleeping dinosaurs. Pwede ni mo na pukawon ba? Video ko. Guwapo diri sa. Mugukod ko dili. Di pwede mugukod. Ay kuan sa kanang palabya sa ko sunod niya gukod. Nya na. 1 2 3 go. Guwapo mag-jogging diri ba. Ako na ni buhatay ka ng murag sweet na kuan. Oh, nagukod mo to si Marky. Di 1 2. Daga na. Migo, hangga mo ko kuno. Muna ang hambal mo, sang nahubog kita dito. O sige na, laag na mo. Mas mamanigulat ninyo. Ganahan ka mo sabay og laag sa kuha. Guniti lang na akong kamot ug ayaw na ko buhii ha.